Ang GF nga gakahimsog. Dear Dodong Bibo, dugay na mi sa akong uyab, mga unom na katuig. Niabot na sa punto na gusto na unta kung magpakasal na mi kay love kaayo nako siya. Gwapa siya, maayo og batasan, ug magkasinabot gud mi sa among mga panlantaw sa kinabuhi. Dili na nako makita akong kaugalingon na magkarelasyon pa sa lain nga babae. Ang problema nako kay sa kadugayon sa among relasyon, akong GF kay naginahinay pod og panambok. Lahi ra sa iyang lawas sa una. Dili man gyud siya ingon nga niwang sa una, insakto lang, sexy. Pero sa kadugay kay nabisi na siya og stressed sa iyang trabaho, gikalimtan na niya ang pag-alaga sa iyang kaugalingon. Moingon siguro ka nga dili ni problema kung gihigugman nimo ang tao, pero sa tinuod lang, medyo maka-turn off na usahay ang iyang pagdako sa timbang. Usahay maulaw ko sa kantsaw sa uban tao nga mas dako na daw akong GF ug lawas kaysa sa ako. Mura gipasagda naman good niya iyang kaugalingon. Importante man good sa ako ang health ug fitness kay active gud ko nga ga-gym kay mauna ni akong naandan. Aside sa gym, active pod ko sa biking ug jogging. Akong gaibitahon akong GF na mag-uban mi mag-gym, bike or jogging, pero sige siya pamalibad kay busy lagi sa trabaho or kung dili, kapoy nakaayo siya kung rest day niya. Unsa man ako ni? Tinuod na gihigugman nako siya pero mabaw ba ko nga tao o dili dapat sa akong GF kay gusto nako siya magbawas og timbang para healthy siya? Gadako na among edad na anami sa among 30s. Dili ko gusto nga maoran ni nga problema ang rason na magbulag mi kay gusto nako siya pakaslan. Unsa akong himuon? Jimboy. Hi, Kabibo Jimboy. Daghang salamat sa pagpadala sa imong sulat o garon ato hinahinayon og himay ang imong sulat, and then I hope nga masatisfied ka sa unsa man gani akong advice nga makahatag sa imong problema. Certain facts that I would like to share with you is first, is kung magkataas atong edad mong good, magkahinay atong metabolism sa atong lawas. That is one of the reason nga no ang usa ka tawo magkadako. Second, depende pod na siya sa genes sa usa ka tawo. Maski kung saan nag-exercise, maski kung saan diet, dili gud nila ma-achieve kung unsa man ganitong ilang ideal nga sexy nga lawas because naana na sa ilang genes or depende na sa anatomical structure sa lawas sa usa ka tawo. Third, ang tao kung magkadugay manggod, no, kung magkataas ang edad, kung magkatrabaho na siya, magka-sedentary iyang lifestyle. Meaning, dili na kaayo active iyang lifestyle. Unlike sa atong bata-bata pa ta like elementary, high school, or college nga always ta energized. Laag diri, laag didto. And then while kung magtrabaho na magug ka, ma-confine ang imong lawas sa four walls sa imong office. So, kana siya mahimong sedentary life and then dili na kay medyo active ang imong lawas. Another is that it's also a fact na kung magkataas po ng edad sa isa ka tao, magkaubos ang iyang energy. No, dali na siya kapuyon. Okay? So, those are the 4 facts nga akong ihatag sa imuha nga it could be one of the reasons or it could be the reasons why ang imong GF gakadako or gibutang nato nga gakahimsog nga kataas ang iyang edad. Now, sa imong nga side, ingon ka nga maintain nimo imong lawas because ga-gym ka. Yes, ga-gym ka, maintain nimo imong lawas, pero na-observe ba na nimo nga even though nga ga-gym ka, gadako gyapon ka?
Ang imong body structure, it's not the same as sa katong sa una. Mas gamay ang imong measurement as compared sa karon nga taas na imong edad. Gadako gid ang tawo. Pwera na lang siguro nga gifted ka quote-unquote sa imong genes. Kay nagiubang tao nga even though nga taas na ilang edad, maintain ang gyapon ng ilang kagamay sa ilang lawas. Try to see sa family tree sa imong GF, sa side sa iyang mama, sa side sa iyang papa, kung unsa man mga body structure nila. Kung body structure nila, dakoon gud sila, so wala na gid kay mahimuan na, kay murag diha na gid padulong imong GF. Okay? So, let's go back sa imong letter. Imong giingon diri nga, love gid kay nimo imong GF. Nga, ready ka nga pakaslan nimo siya. It's also a fact, based sa imong letter, nga imo na siyang giinganyo. Mag-uban sa imuha nga mag-exercise, mag-go to the gym, mag-jogging o mag-biking, but then, siya mo refuse because kay kapoy na siya, stress sa work, so wala na higana. So, sabto lang pud nimo na siya because kana iyang trabaho manggod, kanang trabaho pud sa imong GF is para ra manggod gyapon na siya sa inyong kaugmaon, sa inyong pamilya puhon. Unsa man niya ng sexy kay nga lawas kung wala siya trabaho. Second, it's also a fact there based on yung sa imong letter nga gaka-pressure ka, gakaula ka sa mga conscious sa mga friends because imong mga friends moingon nga mas dako pa imong GF kaysa imuha. Ang ako lang maingon is dili manggod ang imong friends imong minyuan, dili manggod imong friends ang imong mapamilya puhon. Friends come and go. Ang life nga imong i-lead in the future is to be with that one person nga gusto nimo to be with for the rest of your life, and that is your GF. Ignunta ka karon, ihunahon na agad siya tarong nga, is this the girl that I really want to spend the rest of my life with? Think of what is at stake in the future. Could you still see yourself to get together with this girl? Together with your GF, even though gakadako siya? If the answer is yes, then good. If the answer is no, it's better na istoryahon nimo siya nga dili nimo gakakita na imong self sa iyaha because of your reasons nga dili ka ganahan nga gakadako siya. Okay? And then gaka-pressured ka, gakaula ka sa mga kansyo sa imong mga friends. In that way, para pud fair pud sa iyaha, no, nga dili pud siya ga-hope sa imuha nga imo siyang pakaslan. Importante nga imo siya ignon right now, especially nga more than 30 years old na mo. Para pud no makakita pa pud siya glain nga deserve pud niya nga lalaki nga ma-accept siya kung unsa man ganing siya or unsa man gani kadako iyang lawas. No, kay kung magkataas bang edad sa babae kay magkaubos pud ilang market value. So be fair pud sa iya. If dili gani mo makita imong self to be with this girl in the future, then better cut the ties with her. If you can still see yourself being with this girl in the future and have a family with her, there are some suggestions na pwede na ko mahatag sa imuha nga kana bitawng dili siya mudako og samot nga unsa man gani imong gakahadlokan karon nga basig mudako siya nga mahimo siyang dabyana. So first, why not do your exercise at home? There are so many videos on YouTube where you can use as your exercise at home. Jogging, you can do stationary jogging inside your house.
that you can do. The same benefits ra gyapon na if you're going to research on the internet kung sa benefits is stationary jogging or jogging outside, the same benefits. One advantage lang is kung nakas balay, ang hangin ra nga nagpalibot sa imong balay imong malanghap. Walay posibilidad nga ma-side sweep ka, walay posibilidad nga lakbon po kay giro. There are still a lot of exercises na pwede nimo ma-search sa internet nga pwede nimo mabuhat at home. Dili man good necessary nga na mo'y mga weights. Use your body as your equipment. Second, when you go on a date, bawas-bawasan siguro ang carbs or bawas-bawasan ang sugar intake. Muna ang mga butang nga pwede nimo mabuhat together with her para ma-prevent unsa magina imong kadlukan nga modako kaayo na imong GF in the future. Now, there is also another fact nga pwede na kong mahatag pud sa imuha diay. Kung magminyo mo puhon, narabagay dako kayo nga posibilidad nga kanay mong asawa mutambok gyud na siya nga paghumanyag pagpanganak. Now, igna kay because kay ni tambok ang imong asawa gikan pagpanganak imong bulagan just because kay ni tambok na siya. Di ba? Kana siya it's a known fact. Dili nimo na siya mapugnan nga mutambok gyud imong asawa. Naalang ang bulaga-bulagan nimo nga na mo may bata. Di ba? So, kana pod kung mudako man gani imong anak mudako man gani imong asawa gani nga gikan sa pagpanganak. So, buhaton ninyo tong exercise at home, again. Buhaton na sa ninyo tong pag-diet, again. But do not expect nga ang iyang lawas, mubalik yun lang sa kung sa mga ganito yung lawas pagkadalaga. Pero kung love it kayo nimo siya, it doesn't matter kung unsa iyang hitsura, kung matambok siya or madili, as long as nga magkasinabot mo, as long as nga responsable siya, it's better than what she looks like. So based on my experience, dili ka matter gyud ang itsura sa tao. Ignon lang tikaan na. Ang matter is kung namoy chemistry. So hunahunaan na Kabibo Jimboy. Thank you very much sa pagpadala. Once again, have a wonderful day. God bless.